Magbalansik man ato no. May balance ko. Riga maut. Kung may akit ito may balance ko ating abote. Matumba mo. Ay na cherry. Cherry. May katoy. Bakit may balance mo dahil itoy? Napay? I-balance mo man no kaya. Sige, tatinglik di ba ba? O sige. Understand? Ne? May cut! Igamam! Igamam lang ah. Igamam ta ba ba? Kinigamam tingato. Kastoy. Kasta. Bon. Oh. Tapos tata. Bagsak! How niya matana? May balance na. Agabuot na balat! Agabuot na balat! Agabuot! Dugyot ko na eh. Apay niya to. Apay na eh. Nagbangsit. Agabuot na balat. Agabuot na balat. Tutot mo. Apay. Ay papabalance mo. Tapos ututan na. Dimit ko na mga kuha. Kaya mo tangod na tutot ko. Uy, kaya kung ako kasi makintay kaya taangot tutot ko. Tamo maangot tawan abong mo. Yung nagbangsit ko tutot mo. Doon yan nila. Un ataboksi mo. Isa nila ang tutot mo. Alam mo mamanok. Sige siguro ang tirtira di manok tikiro ba tagam mamanok tutot mo nga na bang listening. I-balance mo ulit. Ibalas. Sige. Pay-peso talaga to yaw. Pay-peso ato yan. Ang kangaluklok winin. Bulokwin na lang. Dura buktaro pa ma. I-balance mo. Ang tatulungan ka. Ipakpok ka tibote tagong mo. Ano ka? Bulokwin na. Sari. May gamam. Pay-peso talaga. Samahan! Pay-peso talaga to. Dugyot. Urigo,